Sa kung ano, sa sigariyo na patatay, atay na. Daghan na, 200 ngapit. Siya ako magpurma. Asa ka magmais? Kuabe, kanang pagkawas eh. Sura eh. Wala eh. Ako rin naglimpyo eh. Nahapon. Lala. Akong ibutang nga gas niya. Duslitan ako, duslitan. Sayang man. Nah! Gigi. Pataw ka dyan ta. Hoy. Pataw ko. Mau tanan eh. Ay, plastic eh. Turo tinilasa eh. Mukhang sa tinilas dito guys. Pumasal tinilas nyo. Ako lang ulit kumanya. Sakay na ano? Ha? Sakay na lang ni largo. Ito na lang una na lang ko, ha? Bye bye. Hindi ka pa da? Hindi lang? Padagay mo eh? Oh. Oh. Sakay lang taga ito pa dong. Dool raman din na. Maganda. Hindi barato. Abang, kanabang Saman? kanang kuan sa Spartan, sana usas. Biber? Biber. Parehas sa tapat ang sinasay, para sa tagpurmay. Katong XX ba? Oo, XX do, nato ha. Ha? Sabi gamay jud Ya. kasi mo ha. Anong si kulot na ko, lang ko. Kanang kuan ako kanang kung dili Musik- yellow, kanang Blue, blue. puwa. Kuha. Sa Gonzalo eh. Basta sa color. Oh, adi ta magpareho kay. Oh. Yetro ko. Bye-bye. Yo, what's up? May adlaw yung tanan diha mga katambay no. Another day, another life, another blessing sa atong tanan mga ga. So karon kay adlaw nga Huwebes. Adlaw nga Huwebes. Si Berman, March. Excited ko sa birthday da. So March ko na to no. March 23. Natan yung mga katambay no. So karon mga ga kay nahurot akong chinilas no. Sige na duwag basket dito semua sa atong gamayng basketan. Nahurot na akong chinilas so magbayad og chinilas na kay nakakwarta man atong magniagi no katong nakapa-sideline ta ug katong habas so natay kwarta so atong agi ato na ipalit og kanang chinilas ug kung sa atong gusto nga mahununaan to mapalit dito no so nita maglangay kay init kayo nagpasilong ra ko diri sa landong sa lubi so kanang ko no jersey na mo sa katong pag sorry na mo sa barkada gamit lagi siya guys sa atong sorry sa sa kanang ano lakaw-lakaw na to ba no so ano siya guys, adto na ta. Let's go! Mari tao na guys. Ay, iyagi ko diri paglas kita og mga bag diri no. Akong bag, uli naman ako akong bag, dito ato full man og gusto as tagiya no. Ngano ta mga bag ko. Ay, tao diri. Ayo. So, naibag din guys. Baka pumunta nito. Problema lang kay kuha nga tong budget gida. Nga si ate dire. Ate. Bag lang ko te ha. Ate. Kaya sa mong vlog dire. Bike lang ta dire nya. May dire kay nakibaw ta sa presyo no. So, bag na ta sunod adlaw dire kanang sakto na sa budget kada. Ari na ko dire te. Sige thank you kay te ha. Salamat. So, ano din sa kanong tindahan guys. Yung tag chinilas. Okay ra video ma'am. Wala na last. Last 170 ang yan no. So, ada tag chinilas guys kanang green para ka mama. Mama song na ko no. Ito ada katuwa. Santron. Ayan. Problema ito na yung pagda niya kay mo tayo sulunan medyo tayo bag sama na pagbitbit ako no ano siguro chinilas na itong palit na ron paglataganan na tayo bag sudlan mga shorts rin tagpila sa ninyo yung shorts ma'am kanay 200 sama to ma so tayo mo diri guys o kung balit mo mga chinilas makahangiyo mo ay tindahan nila aray basta kilig sa RD Pun Shop eh
Muna tindahan. No? Sige na, tuyok no. Wajud ko kita sinilas nga akong gipangita. Kaya talaga akong taglayan. Chef, pwede ra dara pilot na chef. Okay. Sinilas to be? Pagpila natin. Ano ang barato? 89. Asaan ka ni? 89 eh? May tanan? Oo, masara. Ang kaning kay 89 na 129 na po dito. Asa man? Nakailan sinilas de? Dito ba Hindi mo klaro. 89 ay 129 ako 79. Nay, Spartan. ayun, Spartan eh. Kani lang inani guys. Oh, kato lang ay 129 madaro to 120. Asa, anay, kaneng? Kani. Kaneng? Ah. Sa hotel. Jeez. Okay, what color? Coral? Coral black lang. What color? Kaneng pala sa nag-presyo eh? Ay, Kaya yung crocs eh. Ilam na yung crocs eh. 195. Lalo. Kasahan na ta. Huwag tayo kabayad. Sige lang, ihog lang. Kaneng tinito, tanong kulor ate. Oh. Sakto rin kayo. Pila na te? 120. 120? Wala na nilas. Sarap ni mo dade. Ay lang. Sige. Trip mga yung plastic TV. Wala ko silang. Tinarabo ko yung kuhan rin. Kuha rin yung kuhan daan. Makabayad tanan eh. Bulsita man. Wala lang may plastic dahil. Bawal daw plastic. Bawal plastic kan eh. Plastic na eh. Hindi ni bawal. Kaya sa mga ka. Palitan lang buong chinilas sa TV. Kanang Spartan? tilam na Spartan eh. 79. Kaning biber. Kaning barato-barato na eh. 69. 69. Nakay G sa nete. Ano lang te? Nasa natin? Wala lang yung Corolla nete. Jeez, gamay din G sa kuha te. Tinanihap mo na te. Aw. Faktura na eh. Pagtarong. Tarong na. Kasi ko lalagyan mo ganahan blue, red. Sumay na yung kuha anda. Kanilang green. Kaya wani ka parehas to semua. Mga puwan siya to semua. Hindi pwede plastic te. Bulsita? Bawal lang gid. Sige na kana na lang te. Bawal ka. Wa mo mabuhat na. Di mo ma oh eh. Spartan yung ipalit ay. Bibir mo tong gingon eh. Sayop. Balik lang na eh. Asa si Lilian kasi? Te. Ikay nag-order sa ako ho? Thank you kay Tia. Ako ho, katisin ba? Ari ko te. Ako ho. Bye bye. Ari ko te. Sa mga break di ka day? Kuha na eh? Bumba. Sinilas na Jeep. Wow, kadagbag. Pila ka na yung kanay? Rambutan mo ba? Pila rambutan mo? 150 ang kilo. Dagan ya, Dok. Ha? Sinilas do kabuk. Ano maluyo? Mama na. Sinilas bud. Yang gapit naman. 150 ang 1/4 37 50. Darag 35. 35 na tadi. Biasa na, do kay mamayad na mayo. Paano maayo? Oh, bayan taon. Ito na guys nya, awam tay ka onaral na ka onre. Tatag manok. Nol. Nada. Kaon ko dai kaon ko. Kaon ganito lang. Pila gina dol? Dol ya. Pila gina posta nyo? Size. Walo lang. Sulpa lang tinahay guys. Kulit na. Kadalo. Tulo ka po sa manok. 30. Kuretol. Kadala. Sige, matik. Kaya na guys. Busog na ta. Ano ba na isod? Naikon guys. Kitaan ako nakitaan ba no? Nga namtabang. Tay kwarta. Sabi ko rambutan rin. Ako na yung hatag. Katong nga. Ay,
tataga ka itong ano man yan itong matawag sila nanay tatay ito nihatag ang katungas ng rambutan ito nihatag yan tayo sige may isa pa yan sige so kung ganahan mo muhatag silang nanay tatay no narata sa kilid sa kuan sa rimsi Asbang sa kanay. Queen's Pension House. Para niya makita sila. So, ganahan mo muhatag. Para lang mo. Hatag lang mo dala. So, ano na ulit guys? Pwede kita kurma. So, puno kayong sinina. Dapat doon na doon ay bag. Magkapalit yung tag bag dapat guys. Kay gusto kayo magbiyahe-biyahe. Way bag. So, sarag doon na itong balik. Kana natay sapi. Bag no. So, pagkakaroon kanila sa ay hintay o patay budget. Urot akong kwarta sa chinilas lang. Aha kayo. Uy! Kita! Okay guys no. Kaon tag rambutan, tulok bok. Pero ako mapinalit guys eh. Nagisi sa singot no. Kanlat. Asa. Sige lang. Grasya. So mo to siya guys no. Manatawag kuan kanang shopping guro tawag ano kanang mamalitag mga gamit. Shopping guro og sa mall pero og sa gawas ra murag tawag na nangumpra namalit ba. So shopping lang gyapon balag nasa gawas basta kay namalit shopping gyapon tawag na. So mantag shopping guys no. So menta no. Maabot ang panahon ba no? Maabot ang panahon nga masinso mo ganito no. Kanang maabot sa point ba no nga di na kita magunahon sa kanang kuan presyo na sa atong paliton na magunahon sa presyo sa atong paliton kanang natay ganahan nya ganahan ta paliton di na ta mag-mind sa price balargo na tag kuan palit ako ganahan ko ani so ana ba so menta no maabot ano so iminta diha napita iminta na ng part no so naot ko nga nalingaw mo no nya naot ko nga hantag malipay ra sa mama na yung ipalit siya chinilas no kani so ito sa sunod kayo no kita tanin yung balik nya ay mo kapulan ay mo ka kuan pulaan sa pagsuporta no ug sa pagsubaybay so that's all for this vlog Anoy TV Anoy out see you.